Hi, this is me again, Pretty Lai, and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Ug karon ani anang sumpay sa atong sugilanong Ayaw kog Labda. Chapter 13, Ayaw kog Intrigaha. Wait here, Yumi. I'll get us something to eat. Igor ako ni Tando. Then paglakaw ni Fred kay, So, Yumi, are you and Fred together? Ha? No, dili kami uy. Sao nagkuyog ra gani kami na dayon? Such a flirt. Nakuratan ko sa pangutana ni Carl, pero mas nakuratan ko sa gisulti ni Hendrix. What? Flirt na pud ko? Unsay naaanog magkuyog may Siegfried ba? What's your problem ha? Wa na nako wata iyang tubag kini walk out na ko sa kalagot. Kay lakon ko mga besh wa ko kasabot. Why is he like that ba? I mean, okay man kay mi kahapon. But then how come karon gididma na gani ko niya? Giingnan pa jud kog flirt? Flirt na day na og makigpuyog og lain guy. I mean, hello? Why usong amigo ug amiga? Kalurky ka ha, Hendrix Gray? If I know you're only trying to make me fall, but you have no plans of catching me. Ikaw sa Yumi, you're so gullible. Di pakitaan ng kagamay nga sweetness, hagba na din imong defenses. Nagpadani na din kasi ang kagwapo. Remember, you have Khalil. Bisan og way ka mo, siya para imo. Unsa ba? Libugan naman ani eh. Wako sa kong kaugalingon nga niadto og music room. Mura ko galutaw nga naglakaw. Makabuang mga panghitabo. Gusto ra ko peaceful nga student life, pero unsa naman ni noon grabe ka complicated. Tabang mga besh maglisod na jud kog sagang. Oh, Yumi, what took you so long? Di ba ganina ra mo nag-dismiss? Yes, Kalel, sorry. Kanang nihapit pa ko sa cafeteria good. Nag-start na mo? Not yet. Nag-wait pa mi sa trainer. Padong pa daw si Miss Montero ingon ni Mawmaw. Ay, salamat. I thought late na kay ko. Ay, ila-ila day mo. This is Yvette. This is Yumi, a friend from my previous school. Hello, girl. Nice to meet you. Oh, hi. Same here. Sweet kayog smile si Yvette. Kana gani gitawag nila og killer smile. Nga kung kinsay iyang smilean kay mukirig. I mean, mukirig sa kakilig ba? Mura ko og na starstruck lagi. She's so pretty, grabe. Na-insecure kong pinakalit while nagtutok ko niya. Then, niabli ag kalit ang music room. Abi na mo si Miss Montero na. Nagdungan miglingit tanan. Pero si Siegfried manday ang nisulod. Nagyo ni Shagit dapit sa akong luyo. Mga fangirls guro ni sila ni Fred. Hey, Yumi, why did you leave? Oh, here's your snacks. Wow, ka-sweet ni Siegfried. Gihatdat pagid kong snacks. Nagihay dayon og panglimok ang mga girls. Bahalat mo diha eh. Ang masuya, madad. Kining kuan man good. Si Hendrix ba? Makalagot kayo. It's okay, don't mind him na lang. Ingana jud na ka-unpredictable ang attitude ug mood swings ni Hendrix. Gisultian guro ni siya sa iyang mga friends about sa gisulti ni Hendrix nako. Mo ba? Sige, salamat na ng snacks ha. You bothered yourself pag yun. Wala na lang unta to. No, it's okay, don't mention it. I have to go. Basketball practice, you know. Yeah, thanks again. Uy, how sweet. Kamu na. Klaro kayong gikilig si Yvette sa gipakitang gestures ni Siegfried nako. Karon na gani mi gaila pero feeling close na dayon kay siya nako ay nanungog pa. Ha? Di uy, we're just friends. Naunsa ni mga tao ron mag-conclude man dayon nga uyab ni Siegfried. Nagkuyog ra gani mi unya naghatod og snacks kay uyab na dayon. Tanan na lang jud madikit ni Siegfried iyang uyab. Wow, it made me think. Unsa ka day record ani niya while wala pa ko diri no? Kay si Hendrix pod ganlan ko flirt basta magkuyog mi Fred. Ayaw ko ninyo og intrigaha kay di taon ko artista nga pwede malink ni bisan kinsa. Char. Well, that kind of sweetness, friends lang, muraglahi ragid girl. Hala di man motuon ning bayhana Intrigira man kayo wala sa iyang itsura. Ito Yumi, he seemed so into you. As far as I know, Fred doesn't go out of his way for a girl if he's not interested. Next, utrusag ka Khalil. Girl, if you're not yet his girlfriend, then soon you'll be. Halaha, ingana siya ka-certain. Wapagani gisulti si Siegfried, kabalo na dayon siya nga adto na padung dito. Hi, please, sundangi ko ninyo anang pag-ship-ship ninyo na ako ni Siegfried. Kaya ang akong gusto, kining naasa akong atubangan. Khalil, baby, when jud ko nimo mapansin ba? I mean, ang akong lihim na pagtingin ba? Shh, ato ra na mga besh. Ngano lagi nga sweet masad ni si Khalil nako. Like katong gipahuwam ko niya og t-shirt, but how come? Amo ko na link niya.
Pas ganahan ko, kaming duha ang maisyo. Di jud ko mareklamo, promise. Hello everyone, are we all set? Yes, Miss Montero. Halos gadungan mi tanan og tubag. Finally, mag-start na. Nakaginhawa na kog tarong kay dili na ko kulito ni Yvette. The practice went well. Pero, nasahad kog lahit kay duet man dai sila si Khalil ug Yvette. Samtang ako kay solo. Kiwawan pa jud ko at first kay wala lagi ko naanad mo perform in front of an audience. But Khalil has been very supportive. He kept on boosting my confidence. Makaya jud lagi daw nako and that ang pagsugod ra lisod. Ako sa daw na inspired perting paring kamot. Di lang sa ko musulti unsa akong kantahon mga besh kay surprise na siya basta kay nagpractice na ko. Nindot kayo matudlo si Miss Montero kay taas kayo pasensya and she really brings out the best in each of us. Unya, mas nisamot jud ko og ka-admire ni Khalil kay lamhi jud kay siya mukanta. Uy mga besh. Well, go ahead Yumi, hatod pa na ako si Yvette. Igura jud ko ni Tando. Mga besh, kay na-hurt jud ko ay. Kuyog pa gani silang Yvette the entire practice, niya ihatod pa yun niya. Is there something between them? Makasuya kayo do. Di dyan ako mapugngan na jelly kong Yvette, promise. Pagawas sa akong mga kauban sa music room na tingala ko why they were shouting nga murag gikilig. Dadidalisad kong sunod nila to check unsay naa. Only to find out nga si Hendrix di ay ilang gikagubtan. Saon, gwapo kaayo ang buing, nagsandig sa wall, naka-jersey, gabit-bit sa iyang gym bag. What a sight mga besh, murag billboard model lang ang dating. Di jud ko ka-blame sa mga girls why they would go crazy whenever he's around. Ngano kahang naa ni siya din higawa sa music room, no? Naambot lang, but whatever it is that he came for, or kinsa iyang gihuwat, I'm not interested. Ikaw kuno did mahon ganahan baka mangutanaw, gaunsa siya dire. Suplado ra ba kay ni siya? Sa mauto, pagawas na ko, pa-as if ko nga makakita niya. Nilabay ra ko siyang atubangan, nga murag di mi kailaba. Pero, igo jud ko nakatikang lapas niya kay nabalik ko sa agi mga besh. Ug hapit ko maumod siyang dugan kay iha ka kong gibira og kalit. Nya kini laging skinny taw ay igong gibug-aton maong dali ra kay birahon. Bisag nakuratan ko siyang gibuhat mga besh. Pero, wa ko nagpahalata. As in, nagpa-pretend ko nga wala ra. Wa ko'y gisulti. Igor ako ni tanaw niya og gisihan ako siya sa akong kilay. Hilas niya no, after what he said earlier sa cafeteria, nya gididma pagid ko after sa moment namo sa boardwalk. Mukalit lang siya og tungha, then birabirahon ko. Sa pagtuon niya nako, manikin, way damdamin, char. Imutag nga may mga besh kay, abi pala, S2K. Aren't you gonna say something, ha, Yumi? Uy, ganun ako may naiisulti. Bahala rin ka diha, di kong tingog ni mo. Maayo man na ako'y tuyo. Ikaw ka diha ang kalit ang pamiran. Maayo, masayod ka dong, dili ka sunod-sunuran nimo. I'm not one of your puppets. Sa akong unang gipalikas na nako siya maayo. While gagunod siya sa akong bukton, iyang ditutukan. Agoy mga besh, mura ko mahilis. Pero ako jud kipakita niya nga di ko interesado. And that I'm bored. It took me a large amount of courage para lang jud ipakita niya nga di ko affected sa iyang presence. Akong giliraw-liraw akong pananaw sa palibot. I avoided his stare para di ko matunaw sa kakilig. Look at me when I'm talking to you. Halaha, grabe ka demanding sa animal. Wa pa dyan na kontento yung gigunitan akong suwang aron maka contact me. Grabe na this mga besh. Tagay ko ninyo og ice water kay init kayo kong pamati.